Kanun nag-auhag sa Commission on Elections COMELEC ngadto sa mga kandidato nga mutuman gyud sa balaod labi na sa pagpangampanya. O sa mga wala musubay sa mga lagda, tangtangon gayon ang mga campaign materials sa himuon niyang Operation Baklas. Gani mitakda na og petsa ang mga otoridad kung kanu sa kini pagahimuon. Ani ang report ni Nico Sireno. Subling nagtigom kagahapon ang Mandaue City Joint Security Control Center. Agi kini og preparasyon sa umaabot nga eleksyon nga tambayayungan sa taga-COMELEC, kapulisan, kasundaluhan ug ubang ahensya. Sa meeting, ilang gitakda ang petsa sa pagbaklas o paghipos sa mga campaign materials nga wala musubay sa balaod. Dunay himong operasyon sunod buwan, ingon man sa Abril. Maong auhag nila sa mga kandidato sa national positions kay nagsugod naman ang pangampanya nga mutuman gyud sa balaod. Direksyon na kay supposedly sa sugod sa Feb 12 ilahan na nagisugdan og panangtang kung nakalapas sila sa lagda. So the fact na until that time kibali nga March 8 wa paghihapon, so murag buot pa sa buot nila tangtama sa atong panangtangon. Laing nahisgutan sa tigom ang yellow alert status sa syudad sa Mandaue karong piniliay. Gisibog na sa mga opisyales ang pag-upgrade unta paingon sa orange alert level sa mga election watchlist areas o gipabilin ang yellow status. Pwede mong gihapon na mo change no kung naay additional pa nga factors nga makapadugang such as presence of private armed groups or makitaan nga daghan ang loose firearms nga matali o nya if ever na ay mga election related violent nga mga incidents. Apan ang kapulisan pabilin nga nakaalerto alang sa umaabot nga piniliay kung ugaling may mahitabo o mo-qualify sa requirements pag-isa sa security level ila kining ipatuman. Kay ubos man sa yellow status ang syudad, i-maximize sa PNP ang ilang personnel ug muhingusog pa sa mga checkpoints. Pwede categorization sa mga intense political rivalry karon ng Mandaue City, among i-maximize nga among gibutangan na og mga quick reaction team ang kada stasyon. Instead noon sa una nga ang among quick reaction team duhara. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sireno, Balitang Bisdak.